Kapin 700 ka kaso sa dengue ang natala sa General Santos City sa unang tulo ka bulan karong 2024. Samtang ang barangay nga adunay pinakadaghang kaso sa dengue, mas gipakusgan ang ilang mga lakang aron batukan ang maong sakit. Ang report ni Abby Caballero. Sa 26 ka barangay sa General Santos City, 749 na ka-dengue cases ang natala as of April 1, 2024. Mas taas og 4% itandi sa ihap sa samang period sa milabayng tuig. Sumala sa City Health Office, sagad sa mga nagsakit og dengue, mga bata 10 anyos pa ubos. Sa maong ihap, ang Barangay Kalumpang ang nakatala og labing taas nga kaso sa dengue sa syudad, kung asa 112 na ang natala gikan Enero hangtod April 1 karong tuiga. Lakip dinhi ang duha ka anak ni Miralona. Sila yung mga patlak-patlak na pula, ma'am. Tapos nag-adto ko sa center namo sa barangay. Tapos nag-test siya, napasisib sa dengue. Ug ang 11 anyos nga apo ni Arlene. Balik-balik yun iyang kalintura. Pait kay makasakit dire, ma'am, oy. Ang maong mga banay nakapuyo sa usa ka compound dinhi sa Pro Christian sa nasangpit nga barangay. Busa gipaspasan sa barangay health workers ang pagpahigayon og misting operation aron mamatay ang mga lamok nga dunay dalang dengue. Mga tanom, eskinita, kanal ug basurahan wala gayud ka ikyas. Kining Pro Christian ang duna matud pay pinakadaghang kaso sa dengue dinhi sa barangay Kalumpang. Busa nanawagan ang taga-barangay ngadto sa mga residente nga kanunay manglimpyo sa ilang palibot, hilabi pa sa mga kanal. Tayo good ma'am nga wala gipasagdahan lang nga may tubig, then gipuy-an siya mga lamok, then mga botilya, kanang mga baldi. So dito gid ma'am ang daghan kayo nga makita nimo nga gipuy-an sa lamok. Aron di na managhan pa ang kaso sa dengue sa maong barangay, padayon ang regular nga misting operation o cleanup drive sa barangay health workers. Subling pahimangno ngadto sa katawhan nga batasanon ang 5S kontra dengue, nga mao ang search and destroy, self-protect, seek early consultation, support fogging ug sustain hydration. Dapat magtinabangay ta para kamo man lang gyapon ang magsaper. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.